May gabi. May gabi po nimo, sir. Biipod. Sige, unsa man nga kasaysayan Mr. Magwayan nga ang Romano Katoliko pagano? Una sa tanan, mga sa og dispensa nagubo ra ko kay porte pagkainita. Naman No problem. okay, ato ni umpisahan basaw sa dako. The Catholic history. Unsa kinsay author ana? Wala lang ko kabalagin sa author ni search man ko. Ayan. Ayaw tagae kog tawag ana kun tagae kog kanang insakto nga kuan ana nga kinsa na kay basig putos tas bulad imong gibasa. Standard ba standard? Standard man Catholic history din. O Catholic history. Dili mamo lagi pangutanan nako kinsang writer ana. Ang result raman sa akong research. Ayaw kog tawagan nang kung ang posible na nga tawagan ng inyuhara nang himo-himo. Dili ni amo. Basahan basahan sige daw, basahan daw. Tanaw daw nato dobi. Nya ato i-counter kung tanaw na to kuan. The Catholic history sa dana. Si author ana. Catholic history raman ni siya. Ayaw lagi. Tagae kog tawagan nang kuan. Tagae kog kanang insaktong link ana be. The Catholic history. Unsa man na siya? Unsa nga klase nga tawo kanang libro na? Kani na yang logo da story Dili na ko makita. Dili man nagi-google ra man nimo. Gipasa gikan sa cellphone, gipasa sa pika cellphone kay dire makumulay sa akong cellphone. Sige daw. Basaha daw. Sige daw. Basahan ko. Unsa bay ulo kanin niya? Sige daw. Ingon man ka nga usa ka sheet basahon nato ning usa ka sheet sige basahon nato ha. Tinitindigan ng simbahang Katoliko. Oy, timpa. The Catholic history niya pagkahuman Tagalog. Binuang man ang imo Mr. Magwayan. Ayaw kog tawag anang Ilara ba? Ayaw. Basaha sa tawag ka ng Ujan English. Basaha. Ayaw kong Ilara. Ayaw tawag ka ng pagpangilag kay nagtanaw ko din Inyo man kang tawag ka ng kuan, di ba? Sige daw. Unsa man ang the Catholic history nimo? Sige daw, tanaw daw. Unsa do na nga kuan? Unsa may link ana be? Asa man na nag-research be? Sa nato. The Catholic history ni. Dili. Ayaw kong tawag ang taga lagi anang putos mo na bulad ng imong gihatag. Diri na gani ko tawagan ng gi-google diri tanaw mo Nagani yung gi-google diri nga dili mo dapig nimo. Nganong dili mo kay tawagan ng Roman Catholicism traces history to Jesus during the period of Roman occupation in the early 30s of the Common Era. Nya pagkaman. Ayaw ko tawagan ng panaba. Atikon man ko nimo. The Catholic history niya pagkahuman Tagalog. English ato ibalik sa English. Namo ko English. Sige daw. Sige in English daw. Sige daw. Ay sa English, pwede ka mo tayope nako. Sa Tagalog di makakatayope. Ana man na siya. Dili ngano man kay ang imong title sa imuhang tawag ining gikot The Catholic history. Imposible man na og Tagalog ang nasa sa sulatan na. Imposible man na. English good na. Imong cellphone wala translator. Ayaw lagi ba? Ayaw lagi. Bisan pagtawagan ng kuan, basahan ang original nga tawag ining gi-post. Di ba? Nya nga to biyang sabot libro gibiyag yun ha. Libro biyag yun tong gisabot. Sige. Ito naka sa libro. Sige. Dili mo na tong sabot. Mo na tong sabot ba? Kasi nagkalimot ka. Dili ra ka mo angkon kay na may mabasa. Dili mo basa di. Basaha daw. Sige daw, basaha daw. Tan-aw na nato be. Sige daw, basaha daw. Sige daw, tan-aw na nato nagkasabot magkapagbasa be. Sige be. Sige. Kasabot pagbasa kay dili ka gusto sa Tagalog, gusto kag English. Sige, basahan lagi sa in English niya pagkaman i-translate og Tagalog be. Tan-aw na to nya pagkaman tan-awa og kinsa nang author og unsay link ana be. Bebe, unsa man sa link ana be? Basa sang link ana be. Ako asang tawag anang i-search para magdungan tagbasa. Sige daw. Unsay link ana? Naman ay tawag ini nga link anang ibabaw ana.
Ako lagi Sa may link labot ana be. Ayaw, ayaw di taga kog tawag anang link Mr. Magwayen, taga kog link. Unsa man ang link ana Mr. Magwayen? Sige daw. Ako sa pangitaon wala. Imuha man ng kuan. Ayay, delikado ako asang pangitaon. Ay mo on kuno mo nga manok edit sa nga kamo may kusog ng edit. Dili oy. Kanang imuhang gikot manggod ako sigurado gyud ko ana nga dili na standard reference. Dili gyud na standard reference. Sigurado gyud ko ana kay ang standard reference manggod ang buot ipasabot ana Mr. Magwayen general knowledge Mr. Magwayen. General knowledge. Buot ipasabot ana Mr. Magwayen ang mo provide ana Mr. Magwayen kadtong mga legit nga mga historian o mga legit nga mga publishers like Encyclopedia Britannica, Encyclopedia of Knowledge ana ba? Ana dili nang kuan ba, dili nang tawag anang mugna lang nimo. Ayaw lagi. O ipasa na sa kuan ang link ana, ipasa ng link ana palihog. Mao ginaingon sila ang link ana Mr. Magwayen. Mr. Magwayen, ang link ba? Ang link. Basahon sa gani unta nato. Dili lagi. Gusto na ko nga magdungan tagbasa. Tan-awo nako. Kaya para ato ang makuan ba? For example ako momingon ko si mo na ako'y tawag ining ebidensya magdungan tagbasa mo na akong i-post magdungan tagbasa na klarong tawag ining libro. Kana imuha ng surambawon. Ayaw surambawa. Okay, unsa na link ana Mr. Magwayen? Screenshot ragane nako ayaw pag-screenshot ayaw lagi ayaw kong tawag anak kung tagay kog link anak kay naa man kana online Mr. Magwayen ipit man gyud kane klaro ipit unsaon na ko pag-ipit nga di man kamuhatag og link ihatag na ang link sa Magwayen basahon sa gani nato dili sa lagi ihatag sa lagi na ang link Mr. Magwayen kay para magdungan tagbasa. Ang hulam ra gani kog cellphone gi screenshot nako ayaw wa ko'y labot di ba wa ko'y labot asa kay naghulam ana imong cellphone Mr. Magwayen wala ko'y labot ug asa kay naghulam ana ang ako ada na karon tagae ko og link ana kay para makita nako ang imong gibasa. Pwede ra man mo na basahon Mr. Magwayen unsay link ana naman ibabag screenshot man kanimo naiibabaw ana nya pagkahuman ako ang i-search. Sige daw Mr. Magwayen. Ako sa lang taon ba naman ako ba na akong link. Imposible man na nga tawag ining wala na link Mr. Magwayen. No, para sample sa kuha ba mayong kog tawag ining Catholic history na ay link diri ako ang tawag ining gibasa Mr. Magwayen google.com/search !Q equals ana ba ana di Catholic history yon. Gi-search na ko ng imong kuan, imuhang tawag ini ko, the Catholic history, di man mao. Lahi man ang mabutang, di man mo dapig nimo. Sige. Okay. Asa man ang link Mr. Magwayen? I-send sa kuan Mr. Magwayen kay para akong i-copy paste. Okay, yon. Mawala gi Sir Tinugong Sir Jardy. Ay, good evening sa 200. Dili dawaton ko na basta standard na pero dili ganin na standard gisulat nang na pareha sa imuha. Di na ko dawaton kay na may bias ang pagkasulat. Catholic man na sige dati tanaw na nato BD unsa man na unsa na siya menu ikuan na bi patanawa ko sa title. Patanawa ko sa title Mr. Magwayen. Kaya tanaw na to, be. Tanaw na to, ha? Patanaw ko sa title, be. Okay, The Conversion of Emperor. Sige, tanaw na ko, ha? The Conversion of Emperor Constantine. Sige, be. Tanaw na ko, ha? The Conversion of Emperor Constantine in 312 AD. Sige, tanaw na to, be. Okay, tanaw na to. Okay, yun. Gusto nila ako nga makitaan ba? Be, patanawa ko sa imong logo, be. Tanawa ko, be. Tanawa ko. Para lahi man ang mugawas. Lahi ang mugawas ako ang tawag anagwan. Dali lang ha, kay para makitaan nimo ba? Makitaan nimo ang tawag ining kuan nga ako ang gitanaw, ato ang gikuan, ato ang gi yon. Di ara.
Diara. The conversion of Emperor Constantine in 312 AD. Yan. Tanaw na to ha. Mura magyapay tawag ini mo gawas. Unsa man na nga kuan mo abi? Patanawa ko. Patanawa ko anang imong kuan. Patanawa ko. Asaan na abi? Search na ako. AD 312. Wala gi problema. Gi-search lagi nimo lagi. Di ko musupak ani imong gi-search patanaw na ko ang tawag ining author. Author og standard ba na? Okay, yun sa man study.com, sa man the conversion, tanaw na ko be. Okay, kanino murag na-highlight ba? Kanino murag na-highlight link ana be. Sige da tanaw na tong link ana be. Taha. Okay, ay dili man na standard reference na imong gi-quote Mr. Magwayen. Dili man na standard reference imong gi-quote Mr. Magwayen. Dili standard. Kaya na. Dawat. Kaya nakakita ka agad. Sa dawatan nga tawag ini atakin nas Katoliko na imong gikutlo. Oy, kayaga man na Mr. Magwayen. Ayaw ba? Ayaw pangilad ba? Ayaw pangilad ba? Ayaw pangilad ba? Mr. Magwayen, ayaw pangilad ba? The pagan religion of the Catholic practice. Dili man na mo. Ikaw na basahan ng kining ibabaw bi. Basahan ng ibabaw bi. Tanaw na to kinsi author. Basahan diha. Basahan ng ibabaw kinsi author bi. Sige daw. Tanaw to bi. Di na ko maklaro eh. Di na ko maklaro ang ibabaw. Di na ko maklaro ang ibabaw. Tanaw na ko bi. The pagan origin of three Catholic practices. Sige. Kanang i-search di ba to? Okay, tanaw na to ga. The pagan origin of three Catholic practices. Okay, tanaw na to ha. Tanaw na to ha. Okay, ayan ha. Dili tawag ining kuan lagi. Big thing man dili man ay binuang man ang imo Mr. Magwayen. Ilaro na minimo din niya. Ayaw mig ilara ba? Binuang man ang imo Mr. Magwayen. Ayaw ba? Dili man gud na tawag anang Dili man na tawag anang kuan Mr. Magwayen dara. Dili man na tawag ining sana. Dili man na gitawag og kini standard reference dara bigthink.com that present pagan roots of Catholicism. Dili man na in tao na Mr. Magwayen pareha tagibasa Mr. Magwayen. Ayaw ba kasaysayan story. Dili na kasi sa ni story na. Ayaw ko ilara lagi. Dili ko nimo mailad ba? Kung masulod nimo imuhang tawag ining kahimong kauban nila sa bulsa, ako di ko nimo masulod sa bulsa. Ngano man kay kanang imong gikutlo dili na standard reference. So ang pagdawat ana putos mo nas bulad. Ay bulad di mo dawat kasi putos mo nas bulad ng imuhang tawag anang gikutlo Mr. Magwayen. Luuya gid ana. Luuya pud ana oy. Ay ayaw ba Mr. Magwayen? Putos man kasaysayan ba? Ako ang tawag anang gipangita. Ayaw lagi story man na. Ayaw dili na madawat yung story na. Dili na story. Dili gyud na madawat kay story man na. Mr. Magwayen. Ang gipaabot Mr. Magwayen kanang standard ba? Standard reference. Ana ba? For example, kung tawag ining online ka, Encyclopedia Britannica online, o kana standard na. World Book Encyclopedia online kana standard na. Bot ipasabot gidawat na tanan. Makatulik ko magsadi. Karon ang imong gikutlo dili man na standard reference story man na. Atake man na sa Katoliko. Ay kayaga man ang imo. Taon jud kas karnes baboy ron. Degyo ka mo dawat. So lagi pagdawat ng story man na imong gikutlo, di ba? Madawat yan ang story imong gikutlo. Pareha ni ba? Tanawa Mr. Magwayen na para makakat-on ka ba? Tanawa. Saan na ba? The Philippines, a unique nation by Dr. Sonia Saide with Gregorio F. Saide's History of the Republic of the Philippines. Kana, historian yun na. Standard ni. Kasi mo din Christianity is Spain's greatest legacy.
The greatest legacy of Spain to Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. So kanang Christianity di ang gisgutan, refer na sa Roman Catholic religion. Sunod, strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Astilan. Tagay ko gimunaan ang libro, Mr. Magwayin ba? Ayaw nang tawag anang putos bulag, maling hatag ko di ba founded Palestine imong gibasa sakto na siya? Basahan tapos ka na. Kay natukod man sa Palestina ang Sumbang Katolika. Ayaw i-counter. Ayaw tawag anang kan ba kadili kay historian. Darao. Dara ba para makita nimo Mr. Magwayin ba? Dara ba tanawa ba? Tanawa ba? Dili man ako nagsuwat anak Mr. Magwayin kay para ako imo i-counter. Kanang historian ba pag-provide og historian nga mo counter anang gisulti ni Dr. Sonia Saide. Sige daw. Tagai daw ko og tawag ining kuan be. Tagai ko historian be. Ako man ang pangitaw niyang kuan. So pangitaag yun kay mukaon jung agbaboy ron og di ka. Baboy. Ana, di ka mudawat. Kaon jung kermes baboy ron. Arog yun. Ilang yung kamudawat. Sige daw. Ihatag na sa kuan daw Mr. Magwayin daw. Sige daw be, tagai daw ko be. Tagai daw ko. Kay katong imong gikot ganina, katong imong gipakita nga link ganina di man to standard. Di to standard. Personal vlog to. Ay binuang man ang imo. Tanawa na gud nimo mga tawhana, di nakakuan, di naka-identify kung sa standard, kung sa personal vlog. Lihay. Ay, likoy. Sige daw, ikaw man nilihay. Nga naman kay wa man kay mahatag. Mahatag sahong ganina. Dito man kanibasa sa tawag ini kuan, dito man kanibasa ang mga personal vlogs. Ay nalanggid. Diba? Dili to vlog. Ayo lagi na-link ing imong gihatag. Na-link imong gihatag darao. Na-link ko. Ang kanang link ko, ang ibabaw bigthink.com that present /pagan roots of Catholicism. Di initawag ining standard reference. Ay kay di mga kamao mo ilag sa standard reference o dili. Ay, nalang Mr. Magwayin. Maulawan kasi mo mga kauban ana ba? Maulawan juga. Sige, tagay ako standard reference be. Ayaw ko tagai anang kuan, ayaw ko tagai anang sana madawat na akong standard reference. Pero kay putos manas buwad ng imo. Sa buwad, naamo. Tagaan mo gud mo ilo. Di ka madawat. Uy, ayaw usa ko pagdawat nga ilo man imong gihatag. Ayaw ba? Sige, tagai daw ko be. Tagai ko tawag anang standard reference. Sige daw, standard reference ha. Unsa man nga tawag ining link? Unsa man na nga link? Kay online man na, unsa man na? Nako, English man imong gusto. Ayaw lagi, dili ba? Ayaw kong tawagan ng ilara ba? Standard reference akong gipangayo. Standard reference ba? Mr. Magwayin. Mr. Magwayin, standard ba akong gipangayo? Ayaw ko tagai anang story. Story man siya. Unsa man mo? Story na, di na story. Di magigagakaw og 15 tawag anang contributor ana. Ayaw kog tawag anang kuan. Tagai kog kanang official link ba? Kanang official link ba sa kuan ba? Official link ba sa nang standard reference ba? Kay ang standard reference man good, kana mga story nga naa din na credible man good na credibility ba? Kada imong gikoto man credibility. Kisa man na. Tato pa ang imong dawaton kanang kamuray mismo gasulat. Mooyon ra kana nang imong standard gani Mr. Magwayin, di Katoliko, di Protestanting gasuwat. Wa man di ka kasabot og standard. Mali ka Mr. Magwayin. Mo na gini problema lagi ninyo. Ngano man kay gitudluan mo sa inyong pastor nga mamahimong di ka balo mo identify unsa standard unsa dili. Ay kining mo nga tong mga amigo. Binuang man na imo Mr. Magwayin, tad-an man kun imong putos buwad ilo. Ayaw lagi Mr. Magwayin. Ayaw dili ba? For example, tagaan ta kag tawag ining kanang kuan ha, kanang yung link ba nga standard ba? For example, tagaan ta kag link ha. Kanang standard ba? Standard ayaw ko tagai anang kuan. Ayaw ko tagai anang kanang tawag ining unsa na kanang kana bitawng
sana kanang putos basbuwan o kining kanang story sa inyong pastoy ba? Okay, Catholic History, Encyclopedia, isa Encyclopedia Britannica. Sige daw, tanaw na to. Kay kini kuyaw guning ko ani. Kini nga encyclopedia, mga bright ani nga mga tao tuog yun. Naali mga diferensya ana ang tawag anang di mo tuo. Dara. Tanawa Mr. Magwayan ha, tanawa. Ipakita na ko si mga ba. Yun. Naay gitawag og naay sana kanang official logo sa gitawag og official publisher Britannica kana mga bagtik na nga mga historians. Tagaan lang ko ni mo atong big thing ay binuang man ang imo Gaya-gaya man ang ayaw kong tagaian ng putos. Ilo man na imong hatag ko Ilo di gyud ka dawat ane. So lagi pagdawat lagi nga ilo man na. Ilo kay di ka dawat. Ilo man na dili man gud na luoy kay mo ba kay di na mo makabalo mo ilaan ang kuan di na mo makabalo mo ila sa standard dili. Ano ba? Luoy ba? Ayaw ko dili man ko nimo mailad. Kung nailad kasi mong pastoy nga nagpasa si imuha ana, ako di ko nimo mailad. Nga naman, pag standard reference gani, kay kung tawag ka ng mo na imuhang basihan, ay mukutlo ko sa mo ang libro na lang. Amo ang libro. Awal na. Mukutlo na lang ko. Awal na Di lagi ko ang lagi Mr. Magwayan lagi. Di lagi na madawat ang imong referensya Mr. Magwayan. Di lagi na madawat kay putos mana ilo ba? Ilo ba? Daan pa lagi dili ka mo dawat. Daan. Saan lagi pagdawat lagi ana nga ilo man na? Ang ako ang gipangita standard man ang ato ang gipasabutan standard reference. Standard man Kasi nag-ingon ikaw. Stila na lang gid Ginoo ko. Gipangita ato ang tawag anang gitan-aw ang iyang link parting layo big thing. Asa makita nang basahon dili ka mo lagi useless lagi imong pagbasa. Wrong. Useless man gud ang imong pagbasa. Useless man gud imong pagbasa kay tagaan ko nimo kanang personal blog. Ano ba? Ayaw ba? Dili magkukuha kuan ana kay kun ingon ana manggaling mo makatlo na ko sa mga istoryan. Kanang amuang kagaling mo mga istoryan. Kun ingon ana manggaling. So asa rin tinuod nato? Kamo nang sulti mo nga Katoliko, nituo kang Katoliko pagano nya kami pud nituo pud ning mo nang mukotlo ta. Lukot na taglibro ba nga way gidapigan. Mo nang kumingon kog standard reference nagapunting ko dito sa gitawag og mga libro og publisher ba nga kana bitong di Katoliko, dili kamo, dili pagano, dili ana ba? Kanang naagi credibility ang naagi credibility ang tawag ini nagsulat. Dili kay tagaan ko nimo sa man na oy. Sir, shout out po, Sir Stephen Diumampo. Dili lagi Mr. Magwayan, standard lagi akong gipangita lagi Mr. Magwayan. Standard ba? Standard. Story man eh. Standard ba? Kasi nag-ingon, story na, dili na history. Basahon sa nato. Dili ka mo sugot. Okay. Actually mo sugot ko. Bisan pa magbinuntagay tawag ining basa. Ang punto din na Mr. Magwayan kanang imong gikotlo dili na standard reference. Ay wrong. Standard reference ang gipangita Mr. Magwayan. Standard reference. Ay ko tagaian ng, di ba? Ayaw ko tagaian ng putos bulad lagi. Ayaw ko tagaian. Kay dili na madawat ba? Aning basaw na. Dili. Putos kinsa ko kay nagkotlo ko og tawag ining mga ebidensyang standard. Onya kanang imong gikotlo, klaro man kaayo nga personal blog na. Ay personal blog dili ni blog. Dili ni blog. www.bigthink.com. Taka man ka oy. Now, pasi mo na rin ba? Tanaw mo? Ay, tanaw mo? Kana ba? Kana akong tawag anang buot pasabot ba? Kana ba? Kana, ada pa? Tawag. Dosmel, dili pa. Yatag. Dili tawag ana. Mr. Magwayan, dili na tawag anang kuan kay kung makahatag ka mahatag si bisag pag 5,000. Pero ang tawag anang imong gihatag putos magud buwan. Putos buwan ba? Ayaw lagi. Dili ka mosugot mabasa kay adlok ka mabukay. Dili ay. Unsa ang pagka-booking ana nga personal blog man na kada nagsulat ana pareha man imong utok. Basahon sa nato.
Og ang nagsulat sige, ba sige. para sa pamig Sige na lang, basahan na lang kanang imong putos buwad. Sige, basaha daw. Sige daw. For the first 80 years of Christian history. Totoo kane. Christian history. Basa. Yeah. Imposible ni dili kane nakakuan kay sige kag basa sa Isaiah, imposible wala ka kabasa ni. Dili oy kanang imong gibasa lagi story. Wala di ko mobasa ka story na. For the first 80 years of Christian history, Christianity was banned by the Roman Empire. And Christians were terribly persecuted. This changed after the conversion of the Roman Emperor Constantine. Constantine provided religious toleration with the Edict of Milan in AD 313, effectively lifting the ban on Christianity. Later in AD 325, Constantine called the Council of Nicaea. Wala ka kabasan eh. Human. In an attempt to unify Christianity, Constantine envisioned Christianity as a religion that could unite the Roman Empire. Human. Which at that time was beginning to fragment and divide. While this maybe seemed to be a positive development for a Christian church, the result were anything but positive. Just as Constantine used to fully embrace the Christian faith, but continued many of his pagan beliefs and practices. So the Christian church that Constantine and his successor promote progressively become a mixture of true Christianity and Roman paganism. Klaro kayo. Dili ka maka-establish nga ang Romano Katoliko mismo sa imong gibasa wa nagpunting nga ang Romano Katoliko pagano. Paganismo ang inyong pagtuluhan wa ka kadungog. Ikaw mismo wag kasabot sa imong gibasa. Luya po nimo oy. Luloy ka. Ayaw ba? Ayaw ko. Mismo sa imong gibasa wa ka kasabot. Nagapunting sa kasaysayan ni Constantino ihapat mo sa Kristiyano kondom. Sa English mo ingon ka. Ani. Bisag putos tas buwad na imuhang tawag ining gibasa. Bisag putos tas buwad ani. Kinsa may unsa man ang Romano Katolikong Iglesia? Kini klaro ni klaro gyud ning libro. Di man para sa imo nga putos buwad ng imo. Okay. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Specifically, self-serving. So niya sa hindi self-serving? Pag-eskwela sabi, pag-eskwela ba? Mauwaw ta ana. Pag-eskwela sa. Pare rin ang kulatan na, sir. Siya, so niya sa hindi? Pare rin ang kulatan na, sir. Besa kong taon. Dr. Sonia Saidi, pare? Sure ka? Sure yun. Ulawa ko na, oy. Ako pa'y anak mo, Mr. Nagwain, ikauwaw ta ka ba sa imong argumento? Way pulos imong argumento eh. Even gani ang imong gibasa wa mo dapig nimo. Ayaw, Mr. Nagwain. Kasi na basa Romano Katoliko pagano? Gikas pagano? Pataktak naman ka. May halong pagano. Wrong, mali ang imong gibasa. Halong sa tao. Mali ang imong interpretation sa imong gibasa. Mali. Ikaw mismo wala ka kabaw og interpret ang imong interpretation mali. Diha pa lang sa tawag anang simpleng English wa nagkadimao ang imong interpretation. Recover kay daghang naminaw. Sige, balik ko na ko be. Aron dili ka masapaw. Ang imong kuan be. Pangutan-on ako ng imong tawag anang dokumento be. Sumala pa kining Christianity sumala sa imong dokumentong gikot. Unsa man ni? Kining Christianity gitolerate ni Constantino tama. Kining Christianity asa man niya gitolerate? Asa gitolerate sa ilang lugar. Asa man ang lugar? Sa Roma. Kanang tawag anang pag-tolerate nila subot ipasabot libre na ang mga Kristiyano anang panahon na sa pag-exercise. Sa ilang pagtuo.
Wala pa na siya, pero ang iyahang Anak ganito toleration kasi wala pa pataka naman ka. Paminaw paminaw. Ang akong pasabot, sa imong mismo gibasa wa ka kasabot. Ang paminaw sa ayaw sa amigo. Ayaw sa sampaw. Di kita makasinabot kay imo man Di kita makasinabot kay kanang imo pagbasa di ka kasabot. Di kita makasabot. Di ba ako nakasabot ko bisag wala ko anang bisag kanang imong gibasa putos ta sa buwan pero nakasabot ko sa iyang punto. Nakasabot ko. Ayaw ba? Alag-alag dalag dili ka sa pawan, mo insist man ka sa imuhang mali. Ayaw ba? Mali magug ka. Mali ba? Hadlock man ka. Hadlock man toleration 313 AD na ang toleration kanang Christian church kinsa man na. Kinsa na kamo na? Basahon na to ha. Kanang gitolerate na sa 313 AD sa Edict of Milan. Kinsa na kamo na? Pag may mabasa ko nga kana Romano Katoliko adbitahon nimong iya kasyawa. Dili na Romano Katoliko. Matagalan mo ay share ay nag-share ay ayaw lagi kog ilara lagi. Di ko ni mailad ba? Ayaw ba di ko ni mailad sa Tagalog. Sa Tagalog basa Tagalog be para makasabot gyud ka sige daw. Tagalog ha. Tinitindigan ng simbahang Katoliko na ang kanilang pinagmulan ay ang kamatayan. Dili man na mo translation na Mr. Magwayan pataka ra magka una-una na sa writer ng imong gikaw pataka. Ayaw lagi Mr. Magwayan, ayaw ba? Ulat na ayaw lagi Mr. Magwayan, dili na mo translation sa first basa atong first stanza. Ay isa. Katong gibasa nimo ganina basang first stanza. Ug mao ba ang translation? Basa. Katong unang English first stanza, sige daw. Kaning akong gi-screenshot. Ayaw ba? Ang English ani na putol. O direta. Katong pinakauna nga statement niya, sige daw. Sa Tagalog. Translation dili kato sa English. Una sa to, kato sa English. Sige daw. Tagalog. English muna. Katong pinakaunang phrase niya katong imong gibasa primero sa English. Sige daw. For the first 280 years of Christian history. Ang translation, sige daw. Translation. Itong Tagalog nimo. Taon ng 280 taon ng kasaysayan ng Kristiyano. Sige, continue. Ipinagbawal ng Imperyong Romano ang Kristyanismo at mahigpit na nag-uusig ang mga Kristiyano. Ang kalagayang ito ay nagbago nang maging Kristiyano ang isang emperador ng Roma. Ayun. Sunod. Na nagngangalang Constantino. Sunod. Si Constantino ginayon yung punuan ron. Ginawang legal. Ayaw ba? Ayaw lagi wala din ha. Yunahon na man nimo. Paminaw sa. Ang emperador ng Roma nagngangalang. Ayaw sa. Kanang gitawag og Kristyanismo nga giligal ni Constantino. Tayo pa. Kanang imong gibasa ha. Kanang Kristyanismo nga giligal ni Constantino di siya nagpasakop. Sakto. Sakto ba? Sakto. Ay mali ka. Ngano man nagpasakop si Constantino at sa panahon sa Himalation siya. Pataka naman din. Ay lagi pataka ba? Dili tayo magbasa. Pataka lagi. Lagi magpataka. Akong gibasa, basihan na to. Dili lagi mo ginakong yung ganina nga story na. Malibitan na akong yung ganina ang story na imuhang tawagin ng gikutlo lagi. Story ba story? Ngano man after the Edict of Milan, paminaw. After the Edict of Milan, di pa Kristiyano si Constantino. Dili pa. Kristiyano na si Constantino, katong Himalatyo na siya. Bisag dili pa sa Himalatyo, wala ko inabutan na, basahon na to. Ayaw lagi, so buti pasabot ka ng imong ikotlo nga dokumento, nagpataka na nag-istorya, nga Kristiyano na siya after 313 AD. Hoy, di na mao. Adlo ka basahon. Dili. Nagkabuang ang imong kasaysayan. Mabitang nga din na ito na dawaton kay story na. Nagyaw-yaw na imo niya. Maipit makane. Og dawaton mo ni. O sa bagoy ipit man si Constantino after 313 Kristiyano na. Basahan sa nato. Bahala kung sa imong komentaryo. Imuha na ng gibasa. Nya pagka magisuramba pag hindi mong sabot. Kumanon sa nato. Ayaw lagi. Ayaw ko ilara. Dili na ako nakita ang mga sabadista mga mangingilad. Dili na ako nakita ang mga sabadista mangingilad.
Nga naman, Amog yung mga liman sir, kang si tinood Constantino lang. after the Edict of Milan, 313 Kristiyano na. Wala ko'y labot, ana. Kalang ka, subot, pasabot. Anang imong gikotlo, wa nimo tarungag basa na, wa nimo tarungag research na. Nga naman, nagpataka, nag-istorya. Na to basa. Kaya aron Dili lagi. Story lagi na lagi. Ayo la ba? Story magud na. Gidayon ang dagay na pagpabasa ka ganina. Nga naman, kay para at least bakuan lang ka ba nga, ipabasa ta ka. Pero nag-anad man ka. Ang story gihimo nimong story. Ayaw lagi. Ayaw ba? Half truth man na imong gi-present. Half truth na ba? Half truth. Ayaw ba? Ayaw half truth. Kauban na nas bot-bot, di ba? Ayaw ba? Kauban na nas bot-bot. Kauban na nas bot-bot. Ay ayaw lagi. Kung si ipit story, maipit ko sa story. Gara akong dokumento. Klaro na akong dokumento, Mr. Magwayan. Tanawa akong dokumento, Mr. Magwayan. Tanawa akong dokumento, Mr. Magwayan. Para ipakita na ko si Imuha ba? Unsa man. Kasi akong tukuhan, kanang imuhang story, nagikutlo ni mo, okay ni. Kini nga libro ha. Standard yun ni ha. Dili, tawag ka ng personal blog. Mr. Magwayan, ano? Roman Catholic Church. This is the name given by those who are not in adherence to that great Christian church, which styles itself the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Here it is sufficient to record. Paminaw. Here it is sufficient to record that the earliest centuries of the Christian era, the See of Rome quickly became predominant, as its bishop claimed direct apostolic succession from Saint Peter, the first bishop of Rome, to whom Christ entrusted the leadership of his church. Until the 11th century, all Christendom was united and in the one Catholic Church as founded by the apostles. Imong katapagano, Kristiyano man lagi. Kini kiklaro mga legit man gyud ni kana imo di man na legit man ng imo. Binutbot na imo ba? Paano na legit ang imo sir? Ay imo sir, paano na legit na? Amo ra may gasulatan na. Mr. Magwayan, unsa ba kami nagsuwat the book of knowledge? Kami nagsuwat? Dili man nagsulat. Pagkawara man tana, kung nagpa-eskwelahan na imong anak, Mr. Magwayan, kundi sa lamutuan eh. Nagbasa na mo nga pabor sa inyo. Ay, dili pa mo sa mga. Ikaw na nagbasa nga pabor lang sa imo. Kini ako ang gibasa sa standard difference ni. Ay, sa lagi. Ayun lagi. Ayun lagi. Story ra magud ang imo, Mr. Magwayan. Dili man mga history ka Story ra ng imo. Ang ako ang gipangita history. Dili history. History ni. Kasaysayan. Kasabot kag kasaysayan. Kasaysayan. Hindi lagi na kasaysayan. Story lagi ng imo lagi. Ikaw nag-ingon nga sumala sa imong gibasang story nga imuhang tawag anang gisabot-sabot mong imo nga si Constantino Cristiano na after the 313 AD Edict of Milan. Di ka makuwawa na? Di ka makuwawa na? Years of the Christian history. Nakadungog ka, history. Dili ka mo dawat, kay ipit ka. Dili ba? Kanang writer, magod ako ang i-question din na. Dili ka nang imong gibasa. Normal din na mo siya history. Kay iyaha man ang tawag ining opinion, Mr. Magwayan. Ang ako ang gipangita kanang legit ba nga tawag ining kasaysayan ba? Dili na tawag ang personal ba? Ang pabor sa inyo ha, maura man to ilhon ninyo nga legit. Dili man ni kabalo kontra ni sa inyo ha. No. Magpariha ko nimo nga tawag an di kabalo mo ilag si standard on si dili. Kabalo mo ayaw di. So din nato nakita wala gi-provide nga dokumento si Magwayan. Na ang Romano Katolikong Iglesia pagano. So dapat nakaon nakakarog karnis baboy. Ikaw ray kasulte. Patiwasa sa kog basa. No. Story magud na, di ba? Dili ka mo dawat. Story na. Ka, sir. Gibasa na ganimo na ganina, si Pilde, wa ka mauwaw. Wa ka mauwaw nga may kang Pilde ko, klaro na ako ang tawag anang punto. Wa ka gipangko. Daw ka basaw sa nako. Ayo, gibasa na ganimo ganina, nasabta nako. Gibasa na nako ganina, tipa. Gibasa, Gibasa na nako ganina. Nasabtan na nako ang imuhang tawag anang gibasa potos buwad. Ano ba? Potos buwad. May gabi Sir John, may hapon sir. Magwayan. Magyawayan. Kana bang imo ba puganan ba?
Pariho ra gyud ka sa compadre ba? Kalantogi pong sa badista nga pakakon jud guys tanan. Di mo mo to history book. Pero mo to mo sa history book. Tiyaray. Oh, basahon ako. Hotdog sa basa. Oh, kabakakon di mo baka naong oh. Liwat ka yung ka ba? Pirmang bakakon kayo ba? Bakakon jud ka ba? Liwat yung founder bakakon kayo no kagamit sa istorya niya ha. Pagkalay. Kaklaro ang libro na sa kuano standard difference so sabi standard difference di ka mo to ano pag-eskuta. History man eh. Una kini mo dagway. Sa inyong dagway pa lang liwat yung founder ng bakakon. Sir John. Maawaw lang ta Sir John ba kay Sir John. Maawaw lang ta Sir ba kay tawag ana ang story standard na para sa ila. Sir. Ang story sa iya pa mo ang standard difference. Pero ang standard difference dili na tuhuan. Mo po na kung galatogit. Banga gani. Mo na yung banga gani. Bogo ba binangag. Bogo kayo sir, bogo kayo. Walay utok. Ingon mo nga mangita. Gamita po lamang utok. Goodbye. Bali Takpan mo, bay. Gamit mo utok. Bali mo, bay. Takpan mo, bay. Basaw sa nako, bay. Ni Ginoo. Unya na ng komentaryo ninyo, bay. Basaw sa nako. Dili. Sir. Ang asa to sir is kuan na tawag ana ni komentaryo na ta kay ngano man kay makita mo gyud nga ang gibasa dili gyud standard. Sakpan. Kanang kadugayan nga magsigig pamakak ba masakpan ra gyud siya. Di man katanawa ha. Tanawa ang inconsistency. Sir John. Tanawa na to inconsistency sa iyang tawag ining reference ba. Number 1 ingon siya for the first 280 years gi-persecute ang mga Kristiyano. Kanya sabot kasabot existido na ang Kristiyano at the time. Na ano ang Kristyanismo. After on that, nahimo na sa libre tungod atong Edict of Milan 313. Di ba? Tama ko, di ba? Bisag wala ka nakabasa pero ano siya kamatayan. Subot pasabot after 313 AD iyahang gitolerate ang Kristyanismo. Paminaw. Kanang imo ang gipong story nimo nakabasa na ko na tanan. Nabasa nimo di ko nimo mailad. Okay. So karon sa panahon nag-declare ni Constantino ang tawag ining Edict of Milan Kristiyano na sa atong panahon na. Wala ko ilabot ang Kristiyano. Atong gipasihan. Ang atong kasugtanan nga ang inyo ang pagtulunan niya sa pagano. Ay di na mo atong kasabutan. Sir. Sa pagano ba? Ayaw usaba atong kasabutan ba? Ani ha? Ang atong kasabutan imuhang tawagan ng ihatag nga ang Romano Katolikong Iglesia gikan sa pagano. Pagano. Mo man na imuhang giingon karon. Ang Christianity before paminaw. Katong imong gikutlo. Ang Christianity before Constantine existido na. Naana ang Christianity. O kana ang Christianity maunang gipatawag ni Constantino sa 325 kadtong Council of Nicaea. Sakto, tama? Tama ba? Kanang nagpatawag sa Council of Nicaea, pagano na sila? Katong gipatawag ba? Dito ba ako? Kanang gipatawag, ayaw, wa ka kasabot sa imong gibasa. Imong kaugalingong komento wa ka kasabot. Sa importante, gibasa na ganin nimo. Isa. Gibasa na ganin nimo. Ayaw kong ilara. Botton ganin na to basa. Botton ganin na to basa. Ilaro. Basa na ako ilad pa din na. Balik ko na to ha. Kining gitolerate ni Constantino 313 AD mauning iyahang gipatawag sa 325 sa First Council of Nicaea. Tama? Tama o dili? Tama na siya ang atong punto dire. Nga pagano. Tatanaw na to ba katawag ining kuan ba na kanang nagikan ba na Constantino nang giingon nimo para mahimo mo ang Romano Katoliko pagano. Okay, karon. Kanang 313 AD. Kinsa may nangulo ana? Paminaw. Kinsa may nangulo anang 313 AD at 325 AD sa panahon sa Council of Nicaea? Si Constantino o naapela ang Kristiyan na nangulo?
Wala na ko anak kabalo. Ikaw na rin nakabalo anak. Bakakon. Imuha na lang ng idugang para Bakakon dili. Ako ang gisundan ng imong story nimo. Dili man ka mosugot Gisundan gyud ako ng pasahod. story. Ayaw kog tawag Ako. na ana. Ako nag-screenshot ko. Sir, palihog kog tawag ini nga pakita si mong naong sir. Dili. Igor ako na. Ang sakta dili screenshot scan copy gyud ako Ha? Scan copy gyud ako dili screenshot lang. Igor ako nag-screenshot. Igor Scan ako copy ni ako Ayaw kog tawag anang ipakita ng imuhang tawagan di na mao eh. Di na mao. Nga naman nagkotlo kag dokumento wa ka kabalo sa background sa imong gikotlo mo na imong kog story na. Ay, dili lang ka patawa. Di mo usa pag dawat na putos bulas bulad. Ay maigo ka. Putos bulad o sige maigo ko putos bulad. Putos bulad versus standard reference. Putos bulad versus standard reference. Ay, ayaw kong isod lagi na imong bot lagi. Ay, isod. Okay na. At least kabalo ko nga wa ka kahatag. Sige, kinapin na sulod isa. Ha? Ay, dili. Usa lagi nimo ako pagdawat lagi nga putos lagi na sa buwad. Nagkabuang kay kasi imong gibasang kasi sayan. Ayaw ba? Recover ni mo na, sir. Ayaw recover ni mo na ug wala na ko sa imong kamera. Recoveron mo daan ng imong naminaw. Kauwaw bagod natuan na nga mo ang kamera na lang daan sa mga naminaw. Kay dili gyud ka mo dawat sa nay mabasa. Nawa man gyud kabiron, ikaw mamay namugos anang imong story, nakabuang pa jud ka. Na ko mabasa. Sige. Loya po doy. Loy kayo. So at least wala ta nakadungog. Nga naa sige provide pero potos buwad. Naa sige provide potos sa bulad. Or ilo. Ano man tanawa ra gud na imong tawag anang gihatag ra gud unsa man taong kay. Nya pagaman action pa jud pangilad ganina. Translation daw ko no pag abot sa tumoy akong gipabalik. Dili na mao yang gisulti permiro. Ala ba? Dili ko nimo mailad lagi. Ayo ko di ko nimo masuod sa imong bulsa ba. Tanawa ha. Aminaw Mr. Magwayen. Aminaw ha. Ang ako una sa imong gibasa 313 before 313 sa 280 pababa gi-persecute ang Kristyanismo. Pagka 313 gitolerate sila, gihimo silang legal kay illegal man sila kaniadto. Anya karon. Pagka 325 si Emperor Constantino gipatawag niya ang tawag ining mga Kristiyano para sa Council of Nicaea. Karon kinsa may nangulo sa Council of Nicaea? Ang kanang gihimong legal ni Constantino, Romano Katoliko na. Thank you. So buot ipasabot ni ay ang Romano Katoliko dili gikan sa pagano. Gilegalize na sa mga pagano. Karon kasi Constantino ang iyang pagtuwa pagano man. Pagano ang iyang pagano. Tiwaso na tugbasa. At least yun. So buot ipasabot at least gilegalize ni Constantino. Before pa nahitabo nga na Kristiyano siya, Romano Katoliko di ay na. Wala. Ayos. Sakpan. O tanawa. Giun sa pagka-founder nga gilegalize gani niya. Yaman ang nag-legalize. Romano Katoliko nang gilegalize niya. Baon na gi-persecute before pa ang Edict of Milan. So sakpan ka. Yung founder si Constantino. Ang tawag ining balik-balikon kay mauwaw ra kasi magipagsulti. Mauwaw. Okay na. At least nasakpan, admitido siya nga kanang gilegalize ni Constantino Romano Katoliko na. So buot ipasabot before ang 325 AD kanang gilegalize sa 313 AD mga Romano Katoliko na. So buot ipasabot before Constantine existido na ang Romano Katoliko. So therefore ang Romano Katoliko dili pagano. Bango. Ay wala na. Ang pagtuhan ni Constantine pagano. Tiwaso na tugbasa haron pud ka makasabot. Dili ba? Ayo lagi kong tawagan ng ayo ba? Ayo lagi kong atika lagi, di ba? Ayo lagi kong atika ba? Atikon magkukunin mo. Ano ba? Ilaron magkukunin mo. Therefore, inyong founder si Constantine. Gilegalize yung founder na? I-define doon ng legalization o kanang tawag anang establishment daw.
Kinsa may nag pataka lang. Pataka kinsa lang. may nag I-define daw na ang founder daw o kanang pag-legalize, kanang word nga legal. Sige daw, kanang word nga legalized o kanang founder, i-define na og pareho ba? O kinsa may nagsugo? Kinsa may nagsugo nga? Ayaw lagi ba? Ayaw sa ba? Parehas ranang team 6 Naglitok ang mga pulong, naglitok ang mga pulong, nga wala ka baon si imong gipanglitok. Wala. Ayaw ba? Kabalo ko, imo ra gyud kong kuoton si Talo. Sige daw, tagaid ako kuan be, tagaid ako tawag anang definition anang word nga legalized og founder. Ang legalized lahi, dili na siya founder. Dili founder. Ang buot na ko'y pasabot. So buot ipasabot din nimo, pag legalize si Constantino, naa ang Romano Katoliko. Napa man kahadlok man ka maipit. Dili. Paminaw sa. Di ba? Gipaluapan ka. Paminaw sa. O yun ka karon. Paminaw sa. So, dili ko. O yun ka karon nga. Paminaw sa. Paminaw sa. Di man ka maminaw ka maipit ka. Ipit ka lagi. O yun ka karon. Dili ikaw ang ipit ron. Ikaw ang ipit. Dili ko. So, o yun ka karon nga kanang giligalize si Constantino, Romano Katoliko na. Before giligalize Romano Katoliko na. Paminaw sa, paminaw. Diba, si Constantino nag-legalize. Pag legalize ni Constantino, siya ang nag-legalize, siya ang emperador maunang panahon na. Siya gyud ang nangulo ana. Mao na Romano Wrong. Pasahon na to gani. Mali, dili nangulo. Dili nangulo sa Kristiyanismo. Paminaw, pataka lang kada. Pataka lang. Ya gani nag-legalize. Ayaw lang yung isulod ng imuhang, ayaw kong isulod ng imuhang unang-una ba? Sa nato, Tagalog man eh. Di, paminaw ha. Sumala sa imong gibasa, si Constantino, siya ang emperador sa whole Roman Empire. Siya ang naay katungod mo legalized sa dating illegal. Buot ipasabot ka ng iyang gilegalize existido na before pa siya nahimong gitawag og emperador. Kay mauna ang illegal before pa siya nahimong emperador. Giunsa man nimo pagsabot ana nga nahimo siyang founder anang iyang gilegalize. Kanang diba? Ko. Giunsa nimo pagsabot ba? Giunsa nimo pagsabot ba? Nga kanang iyang gilegalize si founder nga before pa siya nahitamong emperor na ana na kanang pundo ka nga illegal ka ni ato gilegalize niya. Utok ba? Utok ba? Utok. Common sense ba? Common sense. Sige daw, gamitan utok daw. Sige daw. Sige, naana na siya. Existido na siya kay dati illegal, legalize niya. Karon kay gilegalize na niya ang mauna nga Kristyanismo. Romano Katoliko na. Paminaw sa. Kay gilegalize na niya, dili siya gani sa iyang pag-legalize, dili siya gani mooyon nga mo tuo siya sa pagtulon ang Kristiyano. Ang iya wala na si imong gibasa. Ayaw ba? Wala na si imong gibasa. Wala na si imong gibasa. Basahon ako na. Wala na si imong gibasa. Unya na. Kanang pag-legalize niya ba? Kanang pag-legalize. Ayaw ko ihatod dito sa opinion ni Constantino. Dili ko sa iya pag-legalize ba? Kining community nga iyang gilegalize nga sumala pa nimo Romano Katoliko. Sumala pa nimo Romano Katoliko. Nya ingon pa nimo siya ang founder ana. Giunsa man yo pag-una-una nga existo do nandaan niya siya ang founder? Komentaryo na ako nang siya ang founder kay siya naglegal. So wala na si imong gibasa. Basahon ganin ako. So wala si kanang imong komentaryo nga siya ang founder, wala si imong gibasa. Wala na dire. Pero kay Sakpan. Sir Janex Flex, ipakita lang mong now, sir. Sakpan. Sunod. Atong tanawon. Gipatawag niya kining mga obispo sa panahon sa Council of Nicaea 325. Wala pa ko ni question mahitungod sa pagtuon ni Constantino ha. Wala pa ko tawag ng question ha. Ang topic na to pagano. Pagano lagi. Okay. So kining gitawag o gilegalize ni Constantino, Kristiyano ni mga pagano. Ato sang basahon. Tepa. Tubagalan ko. Kining gilegalize si Constantino sa 313 AD before pa ang Council of Nicaea.
Kining giligalize niya, Kristiyano ni o pagano? Kristiyano. Sumala pa niyang ganina mo ng Romano Katoliko, sakto. Oh, mao na nga akong pagsabot. Oh, ingong ka gikan sa pagano. Ay, ano? Isod pag ikunimo si mong bulsa. Okay na. Isod pag ikunimo si mong bulsa. Ayaw ba? Ayaw pagpamakak ba? Nagkabuang na tanawara, di ba? Ingon niya, sa hunahuna ni Constantino naasi pagtuong Kristiyano, naasi pagtuong gitawag og kining kuan, kining pagano. O niya ang iyang una kasi Constantino dahil pagtuong pagano og tawag ini Kristiyano, siya ang founder sa tawag ining Iglesia Katolika nga wala pa si Constantino naa ng Iglesia Katolika. Bisag ang adlaw Sabado giilisan ni Constantino og Domingo. Naabot nag Sabado. Unya na nang Sabado. Diri sa ko sa tawag ining ingon nimo. Kining imong allegation nimo. Kining allegation nimo ikan si pagano. Ikaw na gani mismo nag-ingon, masawa pa si Constantino, kanang maong Kristiyanuha, kanang Iglesia Kristiyana, Romano Katoliko na, so therefore dili pagano ang simbahan Katoliko. Sa mga Mr. Magwayan, unsa man ka nagtubag kang sabot sa imong kaugalingon? Unsa man ang tinuhuan ni Constantino dili pagano? Mangutana ko nako be unsay tinuhuan ni Constantino dili pagano? Ang giistoryahan diri, ang ato ang giistoryahan diri, kanang gitawag og pundasyon sa Iglesia Katolika nga sumala pa nimo gikan sa pagano. Dili ma-apply si Constantino ngano man tungod sa hinungdan sa wala pa si Constantino naa nang Iglesia Katolika ni uyon ka na gani ana. Constantino pagano? Unsa man ka? Ano? Mo din atong topic kung pagano ba si Constantino o dili. Siya maganin naglegalize. Sabay. Mao ba na ang atong topic kasi pagano ko si Constantino pagano ba o dili? Di ba? Mao ba na ang ato ang topic nga si Constantino pagano ba o dili? Ang ato ang topic ang Romano Katolikong Iglesia pagano sumala pa nimo. Mao ba na ato ang topic mo na ako ang gitrace before Constantino ni uyon ka nga naa na ang Iglesia Katolika. Nagyuso pagkauna-una nga pagano na ana naman ka. Unsa nato pagka sinabot anay kadi makagusto basahon. Dili ibasa na ganyan nimo kaganina. Kasabot gani ko mo nagitagod ta ka, di ba? Ibasa na ganyan nimo mo nagitagod ta ka. Potol man to, mahilig man mo gud sa potol-potol. Mahilig man mo sa potol-potol. Gitagod na gani nako na imuhang mga argumento gani. Bisan pag story na ang imuhang gibasa giun-uyunan ta na lang ka, wa ka maawa na. Uyunan ako pa. Di ba nga atong kasabutan gahapon pangitaan ta ka, ingon ka nga pangitaan ta mo og nga nagikan sa pagano ang Romano Katoliko. Standard reference ang ato ang sabot. No. Humanon sa nato ang sabot, standard reference. Diha pa lang sa word gi standard reference wala kamutuman ana. Kaya nakasabot ko sa standard reference. Personal blog. Ayaw lagi ba? Nakasabot ko standard reference, sir. Ang kanang standard reference nga imong define what is standard reference. No. Sige. Kaya nakasabot magaka unsa man ang standard reference. Sige daw. Mamino ko. Sige, ako ikaw na sa standard reference. Ang standard reference nagabes ra ni sa inyong pagtulunan nga maoy mo pamatuod ninyo. Maora na inyong dawaton. Dili mao na ingon ani mo pangunaw-una. Dili na mo definition sa standard reference. Dili. Ayaw. Ingon ka nakasabot ka, wa man di ka kasabot di ay. Dili nako. Ayaw ba the more ka nga mo atbang sa tinuod ana ha. The more nimo atbangon ang tinuod, the more nga makaluluoy ka. Di ba standard reference? O tawag anang mga dokumentum lang nga kami nagsuot. Google man eh. So motuo ka sa Google. Di ba? Kamo dili mo motuo. Ako so motuo ka sa Google. Sige. So karon kay naa man koy tawag in kuan sa Google. Tanaw na to sa Google ha. Gusto na ko nga tawag anang kuan. Gusto na ko nga tawag ining makita sa tawag na ka kay mawala na ta sa topic. Ingon man ka nga tawag ining motuo ta sa Google. Diara ang Google. Sige. Natalaw na ta Mr. Magwayan ha. Diara. Roman Catholicism. Sa Google man eh. Google, ikaw may nag-una-una kutlo Google. Wa mo ko ni kutlo Google.
Di ba? Wa mo ko nikotlo Google. Ang akong gikotlo standard reference man. Ikaw may unang nikotlo Google. Kay Google man eh. Roman Catholicism. Roman Catholicism traces its history to Jesus during the period of the Roman occupation in the early 30s of the Common Era. Tinood ni? Dili. Tinood ba ni? Dili na tinood. Dili na tinood. Na ko'y basahon. Binangag. Wala na. Sa tanawa, ha? Siya una ni Kutlo o Google. Pagkahuman, gisakyan ako Google, impatso. Ayaw, Mr. Magwayan. Sa imo, ha? Mr. Dili Magwayan. ka mo dawat sa ako, ha? Ako pa hinoon mo dawat. Mas maayo pa to akong gikot karon, di ba? Mas maayo pa to akong gikot karon kay klaro gitong standard. Kanang imong gikot, way klaro na. Ganyan na ko sige ingon nga putos na buwad. Ganyan na ko sige sulti ba nga putos tas buwad. Di ba? Ganyan na ko sige sulti ba nga putos tas buwad. Ayaw kong tagaig kuan. So, okay na ha? Atong karuan na, dapat mukaon nakakaroon o karnes baboy. Wala pa gani ako gibasa. Naay pagano. Gihatag dire. Di ba? Gihatag na gani nimo ba? Dili lang na pagano. Hasta Egypt. Apel pa dire Egypt. Ngano naabot makag Egypt ang simbahang Katoliko gikan mag Jerusalem no sa man taong ka. Ayaw ba? Ayaw lagi kog tawag anang Ilara lagi. Ayaw kog Ilara. Ayaw na taan ng Jerusalem diba? Kaysa Roman Empire ramon tuyok. Darao. Dili basahan ta ka. Mo na imong story. Mo na imong story darao. Ikaw nag-ingon no? Ikaw nag-ingon nga gikan ra sa Roma darao. Google na ganin na kanang imong gusto ha. Roman Catholicism traces its history to Jesus during the period of Roman occupation in the early 30s of the Common Era. Kasi may kung tuhan ikaw. Sir Magwayan po na akong to. Ikaw ba kung tuhan Mr. Magwayan? Di ba? Ayaw ba? Akong gibasa. Kinsa may tuhan ako, ikaw kanay. Ang ako ang tawag di ko mo tuhan na imong gibasa kay story na. Di po ko mo tuhan na imong gibasa. Kay observing na. So buti pasabot imong gisugot imong kagalingon. Nagkudlo ang Google. So buti pasabot, ikaw ang tawag ining wala mo dawas tinuod kini ka kaangay. Dili ka mo dawat. Ikaw may dili mo dawat. So wala ha. So mga higalag maigsoon, klaro kayo ha. Klaro kayo nga wa naka-provide og standard reference si Mr. Magwayan. Ikaduha, ang iyang tawag ining gikotlo, wa pagyud mo dapig niya. Wa pagyud siya magkadimao. Ikatulo, tanawa ra, nauna ang tawag ining Kristyanismo nga Romano Katoliko sumapa niya ingon niya pagano nga ulay Hiras Constantino. Okay na, finish na Mr. Magwayan. Finish na. Okay na, at least okay na. Wala gina kabaw lagi ko ana nga putos lagi na suwat lagi na imong. Ay lagi ba? Kon lagi na personal vlog lagi na. Ayo ba? Daghan og reference dire pakita nimo. Reference. Da o siya nga tawag reference. Permero pa lang pasuna. Kabalo man ko nga mo na pinakakusog nimo pa. Permero pa lang pasuna. Nag-topic na ta sa pagano pa lang atong topic na pay daghan. Napato gani pangutana nimo. Luoya gid nimo di ba? Pangutana nimo tinuod ba luoya. Di luoya gid nimo di ba? Luoy kay ka. Ano man darao? Mauwaw ta ba? Mauwaw ta. Darao, mauwaw ta Tanawa ha, basa ha. Okay, kay dili standard gid ni kay klaro mo gid ning libro. Standard Dr. Sonia Saide with Gregorio F. Saide. Kini mga banggiitan ng historian sa Pilipinas ha. Ano mga known historians ni mga awarded historians din sa Pilipinas. Even ang tawag ni mga new historian karon nag-quote sa mga basahon ani nga tawag ini nga historian. Ingon niyo, Christianity, Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Is specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion, what religion? The Roman Catholic religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Basahan pag yung kuniyang tawag ining putos buwad. Ang amo ang kasabutan is standard reference. Tagaan kung tawag anang personal blog, dili na pwede. Di na pwede.